sa tanang mga muralya family nga nag-reunion karon anha sa swimming pool sa Papok Danau, Bohol. Mga kainday, traffic kaistanan mga kainday. Bumper to bumper ang ka-traffic. Kana laging tagiya anak kay kanang tiguwang siya ba nga gwapa. Ang kilay kita to. Dagang kay nangabang dire sila Irma touchline. Langga. Saan sa gina? Dire sila mag Traffic kay mga kainday. immersion. Immersion. Ano na din nasa ang kana dili traffic set siya. Kana tao eh. Ay, sakit kay go. Ay. No? Wala ni ila og uwan Tao. karon pa magugasugo og Pasko. Ay, wag sila. Opening man. Okay Tangi na tao din. Ay mga buwak. Grapes ay. Ah, 1/4 sa buwan ang 35 eh. Oh, 1/4 na. Banana tigers ma. Nay grapes kang dadang. 1/4 eh. Manaya lang ko dada. Naa man pug kay kuan nimo ha, kiat-kiat. Green apple kaon ka green apple. Oh, 9 coins. Ah, Coins para New Year mata tong coins sin. mm. Kay lingin. Adom tong ibutang sa hindi. Hapit na Pasko ma. Pasko na unya. Birthday ni Papa Jesus. Birthday Ay, ni kamot mo dada. magasay ko ka. Parang Galing oh. Nasa jud ang kuano ang parking ron no. Sa terminal. Di ayo pag sige ra kay ko. Hugo ang kuan sa sapatos kay mga barato ra. Ano manuyo? Na? Magpili kasi. Ay lagi bulag lagi. Ano puyo? Di ka wala mo puyo. Asa ko? Kung magpayong ma? Tao. Dili na. Dili ka Wala na may uwan mo. Kuan ka. mag... Ana ang nakitinda diri. Naga na tinda. Na, magpika ba dito ng parking. Bones, bones, bones.